Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, EBS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod. Paulines Cooperators, Rebe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, John Go, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Belian Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, VCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Ati Payungot and Family, Corabel Trading, BP Diliarte Electrical Supply, Sali Marange Etak Etery, Sucor Construction, Rex Lagari and Family, Kathy Kailan, RC Daisy Golosinda, Joseph Espilita, Chanchin Lam, Cherry Ocanyada, Aster Maputol and Esther Sanchez, Bud's Flower Shop. Mga katuyuan sa Santos nga Misa, we pray in a special way the intentions of our regular sponsor, our regular donors of this Holy Mass. Healing Nathan Tamas Hu, Jaime Rosauro, Tati Sigura, Joel Tao, Eduardo Aya, Joseph Lim, Oligario Sr., ug Susana Gabukan, Susi Padrigon, Florencia Ramasasa, George Otadoy, Raul Diosdado, Mir, Senior, Elma Arenas, o complete healing ni Fatima Sauter. Pasalamat, George, Josephine and Joseph Royce Otadoy, Atega family, and Jane Duarte. Blessings and good health, Arlinda Paras and family, Mrs. Chin Lam, and Dr. Clarissa Brigoli and family. Pahulayng dayon, Bienvenido de Tablan, Consistogo Macias, Gamaliel Ong, ang mga kalag sa purgatorio, ug ang mga kalag nga gipamisahan ni Attorney Pai. Ug happy fiesta to all crusaders of the Holy Face of Jesus on February 9, 2016. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Sa atong kasaulogan ning Santos nga Misa karon atong iampo nga unta kining Eucharistia nga atong saulogon karon. Maghatag og kalinaw, no, gugma sa mga banay, sa mga panimalay. Usab mohatag usab og gitawag kayuhan sa mga sakit sa lawas ug sa kalag. O karon maandam kita pag sa ulog ning Santos nga Misa atong basulan atong mga sala.
Kaluyan kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasulo ng atong mga sala dadong adto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Himaya sa Dios dito sa langit. Kaya sa iyang mga tao di sa yuta. Ginoo Diyos Amang Diyos samahan magkagagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungo sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nagamutan sa sala sa kalibutan, kaluhi kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawagan ang pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ay ikaw ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdulong Jesucristo. Upan sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Ginoo, bantayi ang imong banay sa walay hunong nimong gugma. Ligo na kanunay sa imong panalipod kami, nga nagsalig lamang sa among paglaom sa kaluoy sa langit. Pinaagi sa mga Ginoo Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dias kayo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Sulod sa tuig nga namatay si Hari Oseas, nakita ko ang Ginoo nga naglingkod sa usa ka tronong habog kaayo, ug ang iyang bisti nakalukop sa templo. Ibabaw niya nagbarog ang mga serapin. May unom ka pako, ang tagsa-tagsa kanila. Gitabunan nila ang ilang mga naong sa duha nila kapako, ug ang ilang tiil sa lain nilang duha kapako, o gigamit nila sa paglupad ang duha kapako, nag-ingnanay sila. Balaan, balaan, balaan ang Ginoo nga labing gamhanan, nalukop ang tibuok yuta sa iyang himaya. Ug natayog ang mga sukaranan sa templo, tungod sa kagahob sa ilang tingog, ug napuno sa aso ang templo. Ug miingon ako, pagkaalaot ko, kay dili ako takos maatubang kaniya, kay dautan ang matagpulong nga mugula sa akong ngabil. Ug nagpuyo taliwala sa mga tao, kansa mga pulong dautan. Kay nakita ko ang hari, ang Ginoo nga labing gamhanan. Ug usa sa mga serapin, milupad padulong kanako, nagdala siya baga, nga kinuha niya gikan sa halaran.
Gipaghira niya ang akong ngabil, og miingon siya, nakatandog kini sa imong ngabil, wala ka na'y sala, gipasaylo na ikaw. Unya, nabati ko ang tingog sa Ginoo nga nag-ingon, kinsa may akong ipadala, o kinsa man ang muadto alang kanamo. Unya, miingon ako, ania ako, sugua ako. Ang pulong sa Ginoo. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagtayik, O Ginoo. Salamatan ko ikaw, Ginoo, sa tibok kong kasing-kasing. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagtagig. Magasimba ko sa imong balaan nga templo. Pasalamatan ko ang imong ngalan. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagtayik, O Ginoo. Tungkod sa imong kaloy, ug imong kamatuoran, kay imong gipadala labaw sa tanang butang ang imong ngalan ug ang imong saad. Sa akong pagsangpit gipatalinghugan mo ako, imo akong gilikon sulod sa akong kaugalingon. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagtayik, O Ginoo. Ang tanang mga hari sa'yo ta magpasalamat kanimo, Ginoo, sa pagkadungog nila sa mga pulong sa imong baba, ug magawit sila sa mga talan sa Ginoo. Dako ang himaya sa Ginoo. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagtayik, O Ginoo. Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Mga igsuon, pahinumduman ko kamo sa maayong balita nga giwali ko kaninyo ug inyong gidawat, nga maoy nakapalig-on sa inyong pagtuo. Mao kana ang ebanghelyo, ang mensahe nga akong giwali kaninyo. Maluwas kamo pinaagi sa ebanghelyo, kun magpabilin kamo niini nga malig-on, gawas kung taphaw lamang ang inyong pagtuo. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat, nga hinungdanon kaayo, ug kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala.
sumala sa nahisulat sa kasulatan, gilubong siya og sa ikatulo ka adlaw, gibanhaw, sumala sa nahisulat sa kasulatan. Ug nga nagpakita siya kang Pedro ug unya sa napulog duha sa mga apostoles. Unya sa usa ka higayon, nagpakita siya sa kapin sa 5 kagatos sa iyang mga sumusunod ug kadaghanan kanila buhi pa. Unya nagpakita siya kang Santiago ug sa tanang mga apostoles. Ug sa katapusan, nagpakita usab siya kanako bisan tuod natawo ako sa talagsaong paagi. Kay ako ang labing ubos sa tanang mga apostoles. Dili gani ako angay nga tawgog apostol, kay gilutos ko man ang simbahan sa Dios. Apan pinaagi sa grasya sa Dios, ako nahimong mao ako karon. Kung sa grasya nga iyang gihatag kanako, wala gayud makawang. Labaw akong naghago kaysa ubang mga apostoles. Bisan tuod dili kinibunga sa akong pagpaningkamot, kundili sa grasya sa Dios nga nagbuhat sa sulod nako. Busa, dili hinungdanon kung kini gikan ba kanako o kanila. Kundili nga kini mao ang akong giwali ug inyong gituuhan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Usa ka adlaw ni ana, nagtindog si Jesus sa daplin sa lanaw sa Genesaret. Samtang nag-ilugay ang mga tao pagduol kaniya aron pagpamati sa pulong sa Dios. Dito sa lapihan, nakita niya ang duha ka sakayan nagibiyaan sa mga isda. Kanang waswas man sila sa ilang mga pukot. Miluwan si Jesus sa usa ni ining sakayan, nga iya ni Simon. Ug gihangyo niya si Simon, pagtulod ni ini og jutay ngadto sa tubig. Unya milingko si Jesus sa sakayan, ituluan niya ang mga tao. Sa kahuman nagsiyag sulti, giingnan niya si Simon, palawod kamo o itaktak ang inyong mga pukot o na makakuha kamo. Si Simon itubag, magtutudlo, naghago kami sa tibuok gabi ug wala kami makuha. Apan kay nagsugo ka man, among itaktak ang mga pukot. Ilang gitaktak ang mga pukot. Hilabihan kadaghang isda nga ilang nakuha, nga tungod ni ini, ang ilang mga pukot hapit na mga gisi. Busag gikamay nila ang ilahang mga kauban dito sa laing sakayan, aron muduol, umutabang kanila. Nanuol ang ilang mga kauban, ug ilang gipuno pag-ayo sa isda, ang duha ka sakayan. Nga tungod ni ini, hapit na sila malunod. Pagkita ni Simon Pedro sa nahitabo, miluhod siya sa tubangan ni Jesus umiingon, palayo ka nako, Ginoo, kay makasala ako. Natingala siya ug ang iyang mga kauban
sa kadaghan sa isda nga ilang nakuha. Natingala usab sila Santiago ug si Juan, ang mga anak ni Zebedeo. Unya miingon si Jesus kang Simon, ayaw kahadlok. Sukad karon managat kanag mga tao. Ug gidahig nila ang mga sakayan, ug gibiyaan ang tanan, ug misunod sila kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, nadungo gayud ato mga pag-ampo. For 2 years, kita nag-ampo sa kalampusan sa 51, no? International Eucharistic Congress. Ug salamat sa Dios, nagmalampuson gayud. Atong pasalamatan ng Ginoo palihog be. Ang atong pag-ampo karon mao nga unta kini magbabungahon gyud. Babungahon alang sa atong simbahan o sa tagsa kanato. Kini mga panalangin itong nadawat ba? It will bless us all unta gyud. Nindong ko sa usa ka tawo nga niduol sa pare, ningon siya nga ang iyang naw na balisa jud kaay ba? Sa padre, kanang ako'y problema ba? Sa usay problema nimo? Yung siya nakadaog ko sa luto, problema na. Pero ang iyang daw nahadlok kay siya. Sa padre, nahadlok kay ko tungod kay ingon mo gud sila. Nga basta na gini kay mga blessing ko no, naagi na sa gitawag to mga cursed ko naagi kay dahang grasya na asa na disgrasya, no? Nahadlok siya ba? Kung naagi na may dibunas, doon na gunay atbang di malas. Nahadlok siya sa iyang daog. Pero siya, pwede usay akong buhaton ini, no? Kaya worried man dyan kayo siya. Kaya nga ng pare nga sa, ay kabalakan, agrasya ka na sa Ginoo, no? Sige, gihatag na nimo, enjoy it. Tabang sa kabos, tabang. Imita ka na tanan. Pero ang tao, siya, mag-yun siya, di mo ko kakaon, di mo ko katug, nini. Kaya sa pade, so nakahukom lang ko pa rin nga kung mahimo, imo na lang ni. Ang gidawat sa pare lang. Sus, 100 million pesos? Ay, nakurot ang pare. Lahat niya gibati. Giatakis kasing-kasing sa pare. Ang pare. No, doon na gini ay disgrasya. Ay, grasya. Mga isaon, mga inaota, no? Kakining ni Aging Eucharistic Congress ba? Nga itong nasa ulog, bitaw. Dahil ita grasya nga nadawat, no? Unta kini gyud, unta kini maghatag nato gyud og kabulahanan, no? Dili gini mausik ba? Tug ingon ni Archbishop Palma nga explosion of grace, no? Nga ang gitawag nato ang nindot kay mga mabalandong, no? Katong ato ang mga pag-ampo nga mabulokon kayo, no? Ang prosesyon gasya kato ba? Mayon tato dito mabutang sa kalimot lang, no? Hindi atong yung mapahimuslan. Gani, doon na may kuan usa ka press con ba, no? Nagiskot ni ini. Mao ni siya pangutanaha nga kuan human sa Eucharistic Congress ba? Unsa man atong buhaton haron kini ba mapahimuslan sa tanan? No? What next? Di mga suggestion, ang unang suggestion nga kanang kini mga talks ba, kini mga lectures, i-imprinta gini siya, mga libro, nasa internet, haron hibaw sa uban ba? Mayo biya na. No?
Ang usa, doon na uban ningon nihatag concrete. Naharon nga kining gitawag to Eucharistic Congress ba? Ang Eucharistia aron matagam-taman sa katawhan. Doon nagi concrete gyud natong buhaton. So buhat sa tagitawag to Center for the Poor. Kada parokya, nga doon ay lamisa, pero doon ay lamisa para sa mga kabus, no? Usa na sa mga panghunahunaan. Pero ang dako yung hagit mao kini. Nga kadtong nakatambong sa Eucharistic Congress, katong nga nahibalad man ilang kaalam bahin sa Eucharistia. Kadtong mga ingon nato natandog ang kasing-kasing tungod sa kabalaan sa kalihukan o naliko silang pagtuo. Kini sila ang tagyod mo paambit sa uban. Di become witnesses. Mga testigo sila, ngadto silang tagsa-tagsa kakahimtang sa kinabuhi. Mahimo silang misyonero. Sa atong nabasa karon kung naminaw mo, maubya ni siya ang hagit, challenge of the readings of today. No? Si Isaias, una, no? Nga siya, ipili sa Ginoo si propeta. Kung ingon siya, Lord, send me, Lord. Sa ikaduhang pagbasa, si Pablo sad, no? Nga siya, sa talagsaong paagi, gisugo sa Ginoo nga mahimo sang itawag tog propeta, misyonero, alang sa mga hintil na magpaila ni Kristo ngadto diha kanila sa ilang kaluwasan. O karon sa gospel, ang mga apostoles gihagit ni Kristo. Pag-ingon nga karon din amo managat og isda kung dili sa mga kalagna sa mga tao na. O ayo kalimtin ninyo kita biatanan sa pagbunyag nato naata ni ana. Naana ang gitawag tog hagit nato og grasya gyud Ginoo. Haron ato kita sad mahimo nga misyonero. O sa unsang paagiha mga igsuon. Nay sa ebanghelyo karon ang hagit mao kini nga magpalawod kamo ug adto dito sad mamukot. Mura bag go into the deep and dito sa hiladman dito sa balo in the deep sa kalawan adto dito sad mamukot. Mga igsuon, iba pagka ang misyonero mao na yung gitawag to mapaambit ni Kristo ngadto sa katawhan. Pero di ka makapaambit kung wa sa imong kasing-kasing. So una gisa na sa imong kasing-kasing. Muna nga ingon nga una gyud mo ni na we have to go into the deep sa atong paladman gyud ato ang gugma sa Dios. Atong paladman atong kahibalo. No? Kinahanglan kita nga na ang Ginoo tong kasing-kasing gyud di lang sa unang-una. Muna kinahanglan kitang mutuon pagkaila ni Kristo. No? Ug gitawag na to atong pahaladman nga siya ana asto ang kalag mo nang kinahanglan tag pag-ampo. Nindot ka na pag-ampo kada adlaw atong ampuon mga Lord, no? May I see you clearly, may I love you dearly. Kanya mo to ito may I follow you nearly. Mo bag Lord, may I know you. Kinahanglan gid siya pag-ampo karon naas nato. Og of course, no? Haron siya ana asto kasing-kasing gyud. Ang iyang pulong ba? Ang iyang pulong ug ang iyang lawas ug dugo, ang Eucharistia gyud. Unta atong salugon sa atong kinabuhi. Diha mga igsuon. Mao na panahon niya ang kaingon ta nga di na ako kundi ang Ginoo nagsulti gikan kanako. Pero kinahanglan gyud una gyud si Kristo na astong kasing-kasing. Naa gyud. Unya ikaduhang hagit ni Kristo nga adto ipalawom dito pamukot sa lawom. Iba ba mo sa mga Hudiyo atong una, sa Hudiyo ba? Kasi ilang mentalidad, kanang dagat, kanang lawom sa dagat, maunay po ana sa mga mangtas, mga yawa, wa na Diyos, naa diha ang evils. Naa diha. Mabitaw nga ang mga misyonero, no? Sumala pa sa
unag yung unang wali bitaw ni Kuan sa Papaligid, Cardinal Wu. Una yung gibuhat na gipayang gi-congratulate gidayeg ta niya ba nga kita mga Pilipino ba, mga misyonero jud kaayo tungod kay bisan asan suok kalibutan lipa katong mga lugar nga way kun ay Ginoo ba. You know, kung naaga ni Pilipino, buhi gyud ang pagtuo ang Kristyanismo. Buhi gyud ang Katoliko. Muna pagdahig niya kanato. Pero sa iya sang closing yun nga pag-istorya pag ang mas katong sa SRP, iyan tang gihagit na niya. Gihagit na niya. Nga ningon siya ang banay Pilipinhon yun, no? Kamu, doon na mo yung gitawag itong bahandis yung kasing-kasing inyong pagtuo. No? Pagdaghan mo mga anak, haron mo daghan ang misyonero. Ang banay. Pero, ningon din siya, ati man yun una ang pamilya. Ati man una ang pamilya yun. Di lang kayo magdaghan. Magdaghan. Pero ayaw pagdanghag. No? Nga aron nga ang atong pamilya murag mudaghan ang mga anak pero matiman sa Kristohano mga mithi ba. Mo importante daghanon nato kay magdanghag ta daghan ang mga anak daghan sang bugoy. Ug daghan ang mga atiman nato mo ng mga missionaries. Mo nagitutok kay diyon no yagi dito nga atiman na gyud ang inyong pamilya gyud naa diha ang sekreto. Ana diha sugda. Pung pa niya, paminawa yun, no? Sunda katong hagit ni Pope Francis alang kanato. No? Nga timanon ang pamilya. Dahil pa karong tuiga, no? Nga diin tuig karon sa pamilya o sa Eucharistia. Pung Papa Francis ba? Nga, gidasunan yun ni Cardinal Wu, no? Sa itong Papaligid, itong pagwali niya. Ningon siya, ay, wala yun ang inyong mga pamilya. Never take it for granted. No? In the sense nga ingon siya bisag ka ng mga gagmayng butang at mga kalihukan diya sa pamilya taga-inag importansya gagmayng butang pero makalig-on sa pamilya ay ibaliwala muna nga ligunan niyo na bisa sa gagmay bisa sa ginyong gitawag to respetuan na sa isig usa ato ginay ibutang paningkamutan ginato na no paningkamutan kaya ang hitabo karon ang pamilya gud na punteriya man ni sa gitawag ito pag-atake sa yawa, o sa nang yawaha ka, napita yawa ba. Ang pamilya karon muro mag tawa, when I just, when I panahon sa pag-ampo, didn't pray together anymore. Dahil pamilya karon nga, din agi magadungag kaon, so do not eat any, di na magadungag kaon sa isig, sa pamilya, the eating together, kanang, the God, ang pagpundo sa pagkaon ba, wala na. No? Munang di ka matinga nga murag wala sila communication o mamatay na ang gugma des pamilya. Munang sa ayaw yun yung baliwala. No? As simple as yun, ha? Yung sa pababa, simple. Ang respeto si isig usaba, ang kind words nga ating isultis to ang sako sa pamilya, sama sa ingon, gitawag na to pagpasalamat, no? Pagpalihog, no? O gitawag na to, ingon na to, papangagpasaylo ay, gagmay ka ng butanga ka, pero pakalig-o na diha sa pamilya. Importante juga na. Diha sa pamilya. Kaya sa pamilya, mga igsuon, naagani Ginoo sa pamilya. Naagani ang kanang Ginoo sa pamilya. Naagani sa tatag sagyol kasako sa pamilya. Children will have God in their hearts. Unya ka mga bata, kaya mga anak, muna yung musuroy kung magdala Ginoo sa katilingban. Buhat og misyon. Sa dayong tagtapos na sa Eucharistic Congress, doon ay mga evaluations, no? Dahil mga evaluations ba nga, ang formal, ang uban informal, pwede sharing. Unsa man yun ninyo, was it successful or unsa may giganahan ninyo, unsa may murubag ganahe ba, unsa may mga kuan. Ang evaluation mga nadungog, nakitaan mo, okay niya, adihay mga gamang hitches, sama sa traffic, sama sa init kaayo, nasa sa uwan,
Yan dihay mga panahon nga lugar hindi kay maklaro ang sound system o gagmay ano. Kasi gitawag na to hutuot na to sa SRP nga orabag strictor kaayo mga kana mga butanga ba pag gagmay kay na siya pero karagaran yun no yung sila ang pagkanindot yun mao kini nga pagkanindot yun kaayo no sa mga pulong no sa mga panalandong sa mga bagiitang yung magwawali no nga nakapuno gyud sa ilang hunahuna pagka ingon sila ang kuan kuno ang kito liturhiya sa pag-ampo ang Eucharistia, ang Santos nga Misa, pagkasulimni gyud. Nga pagkaindot ini nga when a big community pray together ba, solemnly bitaw. Nya sagaran ingon sila ang nakatandog lang mao gyud ang dakong ang pagtuo sa mga Cebuano ba, nga ang dakong lawod sa katawhan sa prosesyon, labi pa sa Eucharistic, sa culminating Mass, nga milyon ka mga tao nga murabag sulimnin pag sa ang misa ug sa kasaulugan Santos nga misa. Mao na ilang evaluation. Pero di usag yun. Ganingon siya ang nakatandog niya, paminaw ay nakatandog niya, iba ka? Ingon siya, ang akong adopting family. Kaya diya may mga delegado God, nagpuyo og pamilya. Ingon siya, akong adopting family. Kaya dako sa pamilya ha, unos las panimalay God. No? Ingon siya, pag abot niya, sus, in less than 1 hour ko no, feel at home na siya. Kaya pagka-welcoming nila, pagka-hospitable nila, pagka puno siya sa pahiyong ba? No? Muna in that evening, muna kailan na sa magdugan lang nagkailan siya. I feel at home right away. Kunya iyang pamilya, no, pamilya nga napuyan niya, di pa kay siya kay pagkanindot yun kay magabiig ulit nila magdungan sila kaon gani pamahaw. Nga diha sa pamahaw pagka nga daghang kay sila, makita niyo ba nga magsilbihanay sila ba? Nya mag-istoryahanay. He was amazed, no? Sa nindot kayo. Kasi mo si klaro pamilya iya, pero para niya pagka nindot kayo nga nagkapundok ba? Labi pa ka ng igabi magrosaryo sila, kanya manabtan ang bata pag yun. So, sus pagkanindot. Muna experience niya. Kaya, usa sa nakatandog niya, puwang pa niya, nga sa ilang balay, dun damag yun, na papa, na mga anak, kung naasang lula, na mga tiguang, masakiton pag yun. Masakiton. Pero yun siya, amazed kayo siya, kung yun sila pagpangga ang ilang mga tiguang. No? Unsa pag-atiman nila, no? Nga murag makita niya ba masakiton pero pagkalimpyo unya makapagamaing pagtagar ba nagturno-turno sila ba gani sila murag masakiton ka hospital ka di ba out of the aged ka pero sila ilang gihagpangga ang ilang mga tigulang ingon sa pagkanindot kayo sa tinuod ang Eucharistic Congress, wag yun, ang Eucharistia makita, nasa ulo na ko, a success, yun, a success. Pero, lamig kay isot niya, for this is being summarized, I have experienced the meaning of the Eucharist in this family. In this family. The sharing, the caring, ang iya nakatunan, he saw it in this family, right there sa pamilya. Isibaw na siya, igpaurin niya sa sila, doon na siya ibaw nun, na gusto niya ipaambit sa uban. Kining pamilya ha. Pero mga igsoon, dili gyud mabuwag nimo ang Eucharistia ug ang makabus. Sama usab, dili gyud mabuwag nato ang Eucharistia ug ang pamilya. Let us pray nga niining kasaulugan sa ato ang kining human sa grasya murubag the explosion of grace pong pa ni Archbishop Palma ba ganing Eucharistic Congress ba. Let us pray nga ang grasya niini mo boil down gyud diha sa usa ka pamilya
nga nahigugmaay, naghiusa ug maampuon. May we learn to love each other more with each new day. May words of love be on our lips in everything we say. May the Spirit melt our hearts and teach us how to pray, that we might be a true family. Amen. Nagato ako sa Dios, samahan magagagahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta. Kay Hesus Kristo yung anak gubugtong Ginoo nato. Manam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Yanak ni Maria nga Birhen. Isagip sa ni Poncio Pilato. Gilansad sa krus na matay gilubong. Mikunsad sa mga minatay. Ituro kaadlaw na banhaw. Misaka sa langit. Nagaling ko sa tuo sa Dios, amahan magagagahom sa tanan. Kaya dito mabalik siya, o mahukong sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kambitan sa mga santos, basiluan sa mga sala, pagbanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Sa dihang atong mangluluwas miingon, dali, sunod ka nako. Siya mitawag usab ka nato sa pagsunod sa iyahang panig-ingnan sa pag-ampo. Di sa pagtaktak sa halapad nga pukot sa pag-ampo alang sa uban. Sa tumang ka maghihatagon, mag-ampo kita sa pag-ingon. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Alang sa atong Santo Papa, si Pope Francis, ang sumusunod ni San Pedro, ang mananagat sa Galilea nga magmalahutayon siya diha sa iyang pagpanagat og mga tao. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga pangulo sa kanasuran nga ilang palawran ang ilang kasing-kasing aron sa paghigugma sa tanan diha sa tim-os nga pagpangalagad sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang mga mananagat nga nanginabuhi diha sa kalawran, kasapaan ug sa lanaw nga mangisda sila gikan sa kabuhong sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanatong tanan, nga mamahimo kitang sumbanan sa kadasig o kaisog sa pagsangyaw sa maayong balita, ngadto sa mga walay pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Chupilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga kalag sa atong mga minahal, sa kinabuhi nga mihalin na nga mupahulay na nga malinawon sa kiliran sa Dios. Magampo kita sa Ginoo.
sa tanang katawhan, pinaagi ining mga pag-ampo, hup nga mo ang kinabuhi, sa tanang nangita aron pagsunod sa imong anak, nga nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Teach me to serve you as I should. To give and not to count the cost, to fight and not to leave the wounds, to toil and not to seek for rest, to labor and ask not for reward. Say that of knowing that I do your most holy will. Dearest Lord, teach me to be generous. Teach me to serve you as I should. To give and not to count the cost, to fight and not to leave the wounds, to toil and not to seek for rest, to labor and ask not for reward. Say that of knowing that I do your most holy will. Isang mag-ampo kita kining sakripisyo, dawaton sa tramahang magagagahom sa tanan. O Ginoong Diyos na mo maghimo ikaw nining panugbino, nga hinabang sa mong kahuyang. Nitugot nga mahimo usab kining sakramentos kinabuhi na dayon alang kanamo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Sanctus nga mahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo. Kanunayog sa tanang dapit, pinagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Kaya kining katingalahang buhat, nga pinagi si Misterios Pasko sa pagkabanhaw. Gitawag kami gikan sa yugo sa sala ug sa kamatayon, nga nahania ng himaya. Tungod inigingan lang kami karon, mga piniling kaliwat, harian ng mga pari, lungsod nga balaan, ug katawhan nga sayang kaugalingon, aron sa mong isangyo ang tanang dapit, ang kagahuman nimo nga nagtawag kanamo, gikan sa mangit-ngit, ngadto sa matahom mo nga kahayat, ug busa uban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang way hunong nga pag-awit.
Santos, kayo ginutuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong Espiritu ora pagsantos ni ining mga gasa. Aron mahimo kinialang kanamo. Ngalawas udugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo mipikas. Mihatag nining ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatang iningadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, Panginoon ko mga tanan gikan ni ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kaniya ron paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandos kamatayon pagkabanahon ni Jesucristo, naghahalad kami kanimo amahan. Ning pans kinabuhig kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo to kay imo kami giisip. Nga ngayon nga mo atubag mo alagad kanimo. Himo kami nangalawat sa lawas dugo ni Kristo mahiusa sa Espiritu Santo. Pinunimigin imong simbahan sa tibuok kalibutan. Mahingpit timida sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among obispo sa tanang mga pare. Hinuri usab among igsuong nangamatay. Malaumon nga banhaw silag tanang nangamatay. Dahil pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Himuha kami ang iyang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang ginahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles, ug sa nakatuman sa imong kabubuton. Uban kanila, amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan ha kanimo magkagagahom nga amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa amahan itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Matuman
na kami ginuhi mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sa sala kanunay, mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo na ikas mga apostoles ang kalinaw ibiling ko kaninyo kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang mga sala ko rin pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kababot na hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw ang nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Kalinaw sa Ginoo karon naman naa kaninyo. Pakita pa nag-inig soonay. Kini ang kudiro sa Dios tagawag tang sala sa kalibutan mula hanggang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Lawas ng Kristo mag-ampay kanagalas kinabuhi. Magampo kita.
O Diyos, nagbuot ikaw nga mag-ambit kami sa usa ka panog, usa ka kalis. Itugot ka namo nga hiniusa diha ni Kristo, nga magmalipayon kami nga magkugi pagbuhat alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. O itudlo ang bertud sa pailog. Dungga ang pangamuyo nga mong gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa kasakit o balatian. Pagkaamgo nga sila gipili aron mahimong santos. Ang iyang kasakit, nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak nga buyog hari uban kanimo dias kahiusa sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Atong pasalamat sa itong mga regular donors sa TV Mass. Salamat ninyo. Atong choir Kanta Sugbo, no? Atong Pilgrims and Offers, Crusaders of the Holy Face of Jesus, San Vicente Rogelio Chapter, Our Lady of All Nations, Basak Mandaue Chapter, no? Metro Cathedral Legionaries, o si Jane Duarte, o ninyong tananakan, salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa dali niyo ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.